kung ato ang basahon ang balaang kasulatan, makita nato og basahiran nato na ang Kristo siya magid ang tawag ining dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mo sugot ta og sa dili sa John chapter 14 verse 6. Ug sagad ka na nga pulong mo na ginabasyan sa tong mga higala nga mga dili Katoliko pagprueba daw kuno nga pinadaw kuno kinahanglan ang simbahan. So ang pinakadako nga punto ana mga higalag mga igsuon, tinuod nga ang Kristo siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, pero nagtukod biya sa iyahang kaugalingong simbahan. Diba? Unya Ephesians chapter 5 verse 23 and Colossians chapter 1 verse 18, kanang maong simbahan nga iyang gitukod sumala pa ni San Pablo, mao kana ang iyang lawas ug siya mismo ang nagahatag og kinabuhi ni anang maong gitawag og lawasa. So kung ang ulo kamatuoran, naturalmente kining iyang lawas nagbitbit pud usab og kamatuoran. Wanang 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. So buti pasabot mo na hinungdan nga diin nakakaplag ta or nakabaton tag Biblia og tradisyon ngano man kay ang pulong sa Dios kining pagtulun-an sa ato ang Ginoong Jesucristo wala man niya gitugyan sa lain, wala niya gitugyan sa ubang gitawag og mga pundok, gawas lamang sa iglesyang gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So mo na hinungdan nga dili pwede nang solo eskriptura, dili pwede nang mag-angkon-angkon lang tinuod ni apan walay tawag anang igong gibasihan, subay sa nakasulat sa Biblia, subay sa nakasulat sa kasaysayan, ug subay usab sa gitawag og walay bugto nga tawag ining koneksyon gikan pa sa gikan ng Kristo hangtod sa karon nga gitawag og panahon. Kay kung ang mahitabo is mag-angkon lang tanya watay koneksyon sa gitawag og Ginoo. So ang mahitabo magudana nahulog nga bugos ang ato ang tawag kanang gituuhan tanawan ning ubang gitawag og mga pundo karon. Puro lang angkon pero walay igong gibasihan sa ilahang pag-angkon na kanang ilang pundok tinuod. Ngano man kay musugot sila sa dili kanang maong mga pundok ka tinugod lang gitawag og tao. Wala kanang moingon sila nga mihawa sila sa simbahan Katolika kay nakakaplag daw kuno sila sa gitawag kamaturan ay but-but na. Abi ninyo nga instead of naa na sila sa sulod simbahan Katolika nga maong haligi og patukuranan sa tanang kamaturan, niadto naman hinuon sila sa pundok nga nagdala og kabakakan. Niadto naman hinuon sa mga pundok nga gitukod lang og tao. Niadto naman hinuon sa mga pundok na dili pa tested ang ilahang tawag ining pundok na magkadto ba yung langit o dili kay bisan gan ng ilang founder. Di sila katubag ug asa nagipahimutang sa Dios ron, impierno ba to or tawag ining langit, pero ako sigurado ko na impierno to ngano man kay ang ilang mga founders instead of mutuman sa kabubuton ni Kristo, ang gihimo noon nila naking kompetensya na hinuon sila sa ato ang Ginoong Jesucristo.